Wala oy, asam ni mga boys diri ron. Mingaw man kaayo. Akong bulsa ba ni sulod. May tagnay datong maagi ron. Sus, mapay tapos kong bagong pagpagwapa kay para ko daghang madagit. Hindi naman kayo hingkang mga balhabal. Sa baguaan eh. Ako ato ni gusto ba ito na tinikitan dito? May chicks. Ako, tura. Chicks, yun ako'y customer. Pwede kayo. Hi chicks. Ay, Sir, sakay ka? Asa mo sakay sir nimo sir? Ano na ka? Sige sir. Sakay ka nimo pero ikaw rin bahala asa kung dal or Kani. Parang siguro na gani. Kuha ko na ka na. Madalag ko na ka na. Sige na, sakay na. Kuha. Ya, miss. Okay ra ba ni mo? Isag-asa to ka dalon? Wala. Tanaw ra ko. Sige sir. Ano? Okay ra ba ka diri? okay ra kayo sir. Magdabog na kunting lugar sir. Ops. Ay, sir. Hindi ko pinimo sir na. Bayaran day ko sir. Ano ka ning miss? Pila man din. Ay, sir. Ako ka gwapo sir. Mahal yun ko sir. Tupay pa good sir. Ah, balik kong mahala. Usa sir, ganahan kang madayon o dili? Gano'n. I'll be arin to kay sir. Ay, sige sir. Magsugod na ta. Ay, sige sir. You can do everything you want. Meanwhile, Success! Ay, ayun sir. Ay, ano sir? Ay, sir, iyatok ko sa mga balay sir ha. Wala miss. Nakalimot kog ingon nimo. Habol-habol driver ra ba ko? Kung sa din mo pasabot sir? Pag musakay ka na ako, naipliti. Ano gidal-dis layo eh sir? Hindi ko mapiti yun sir. Bayo pang layo ang mga sir. Miss, namasahiro ra manggod ko mo nang mungayo kog pliti. Kung sa sir? Imo kong gidalang sa layo ang lugar sir? Nya, imo pang nagikuha kong virginity? Nya, imo pang mapiti yun sir? Unsa ka sir? Trabaho lang yun, ma'am. Umani ako ang trabaho, ma'am. Habal-habal driver. Pila di imo pangayon sir? Layo-layo manggod ni ma'am. Nya, 5K ako pangayoon. Imo gidalag layo kayo? Nya, imo paningnagda ko kayo? Nya, saman ma'am. Sakay ka dili kay moadto na ko. Imo kong gidala deres layo kayo sir? Nya, imo papitiyog dako po? Ako hindi ka mo pliti. Bahala ka diya. Ay, sir, maplitin ako sir. Ambi mong 5K. Dura sir. Ya, sakay. Ang bayad ko siya. Kuha po siya na ako. Punit tayo, miss. Ito na tayo, miss.